Ay da sambak. Wow. May gabi eh. Good evening. Tigni. Nagaon be? Sa imong sudaan? Pati suka ang fish. Tusog-jog. Tuslog? Lami ah. Unsa nduta gun mo bula? Unsa na buslot? Malit niya tagbag-o ha. Og naatay mani. O di. Ay. Di butut. Oh, dili buslot katong bag-o. Unsa ni naa sa mo? Lo daghana gun mo regalo be. Para asa man na? Gagmay. Gagmay na? Ang bata. Gagmayng bata? Way labot ang dagko. Uy. Mayroon na. Ano man, waday labot ang dagko. Di may puti. Uy. Kisa may nagpalit ana? Silin. Kisa naghatag mamasilin og money? Ang daddy. Wow. Ikay manghatag ana? Wow. Very good agud nimo. Hapit na Pasko be. Oh. Mag-unsa man kay Pasko? Taon. Sa may mong kanon. Ito na. Kana imong kanon? Tapad. Ang ludos ba? Lumia good. Ganahan day ka na. Nami. Unsa- Hapit naman pa ko. Pasko? Unsa may gusto nimo ig Pasko? Kasi gusto nimo ig Pasko. Ang Unsay gusto nimo ig Pasko? atay. Wala kay ganahan? Sa may ganahan nimo ig Pasko? Ang Unsay ganahan nimo ig Pasko uy? Sa may paliton? ato. Katura imo makaon? Dili day ka ganag dulaan. Ay, ato. Ang taon. Ang truck. Truck. Ang truck. Malit niya tag truck ha. Baku, lumutungtol. Dako lumutungtol. Ato, abot na kayo tayo. Wow. Kagmay yun, dako yun. Gagmay og dagko? Mm, Wow. Langdang yun.